Lucas kapitulo 12 bersikulo 47 hangtod sa 48 nagingon diri. Ang sulugoon kuno nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magandam og dili magtuman sa ipabuhat. Latuson sa unsa man makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson silutan siya og jutay nga latos. Okay, so naay kalahian. Aduna gyud kalahian aning kay balo na bitaw tas kamatuoran nga atong gituyuan pagbuhat ang sala og wala ta nasayod sa kamatuoran unya nakasala ta. Okay, naay kalahian. Both of them naay consequence. Pero lang naay kalahian. Ang katong wala kay baw sa kamatuoran, wala kay baw sa maayo nya ning buhat og sala adunay consequence pero gaan, gamay lang. Apan ang katong kahibaw na sa kamatuoran apan nagtuman kay ang Ginoo gugma mosabot ra niya dako og latos, dako og consequence. Tanawa akong balikon. Si Jesus mismo ning ingon, sambingay nga gi-share ni Jesus ingon siya, ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili magandam og dili magtuman sa ipabuhat latoson sa unsa man makadaghan, no? Dili ka usa kung dili makadaghan. Lahi day ang consequence, no? Lahi ang consequence mga igsoon, lahi ang latos, lahi ang bunal, lahi ang pagkastigo sa Ginoo. Kung kita, kay balo na ka nga gitawag ka sa Ginoo pero nagpabungol-bungol ka, kay balo na kang gitawag ka sa Ginoo pero nagunya-unya ka, kay balo na kang gitawag ka sa Ginoo pero mas gipili nimo nga imong giporso ang imong pangandoy, mas gipili nimo nga imong sundon ang imong pagbati. Lahi igsoon, no? Kay bao na tas kamatuoran, kay balo na ka nga sayop na but still imong gibuhat kay ang imong pagtuo ang Ginoo mo sabot, ang Ginoo Dios sa gugma, sa Ginoo na ipaglaom. Yes, tinuod na ang Ginoo mo pasaylo pero dili lagi ka kaikya sa consequence. Lahi ra ba ning kaybaw na tas kamatuoran pero still atong gihimo ang sala. Kaybaw na kas unsay maayo, unsay tinuod pero still atong gihimo nga magpakasala ta. Dako taw latos ay gingon ri latuson siya sa makadaghan, no? Naigingon latuson siya sa makadaghan. In other words mga igsoon, dili kay kausa lamang ang latos, makadaghan. So si Lord ra nasayod og kapila ta latuson, kapila ta bunalan, kapila ta kastiguhon kay part of His love is kastiguhon kita. Ang anak nga gigugma sa amahan pantunon, kastiguhon bunalan. Ingani sadta kung kaybaw na tas kamatuoran igsoon, kaybaw na ta unsay maayo, kaybaw na ta unsay mga butang nga dili ganahan ang Ginoo pero still imong gibuhat ng mga butangan nga wala nakapahimaya sa Ginoo igsoon. Ang ingon diri latiguhon siya, kastiguhon siya og mas daghan. So, akong klaro na. Sige ingon diri. Ang sulugoon daw nga nasayod na sa buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan wala magtuman sa iyang gipabuhat latuson sa makadaghan. Kay kaybaw na magutas ka matuoran, kaybaw na ta unsay sala, aware na ta mga igsoon sa mga dili maayo but still atong gibuhat na siya. Kaya nga atong pagtuo ang Ginoo mo sabot ra man ako. Si sister, si brother dili kasabot nako. Ang ubang tao wa kasabot pero ang Ginoo kasabot man. Nagingon gud ang balaang kasulatan ang Ginoo gugma. No, so bisag unsa pa ni kadako ning salaa, pasayloon ko sa Ginoo. Wa ka na sayo, pasayloon ka pero ang kanang gugma sa Ginoo dili ka usab sa consequence. Ako mong balikan ni David ha. Si David nagpuasa pa ganito. Nagfasting si David, nagpakiluoy sa Dios pero still namatay ang bata nga gisabak ni Bathsheba. Kay ngano man unsay giingon ni prophet Nathan, Senyor hari, kamahalan, gipasaylo na ka sa Ginoo og dili ka mamatay. Apan tungod sa imong gibuhat, imo mang gipasipad-an ang ngalan sa Ginoo, imo mang gipakaulawan ang ngalan sa Ginoo, mamatay ang bata nga gisabak. So in other words mga igsoon, ang Dios ang pasaylo na to pero dili na abot pasabot nga ang Dios gugma usbon niya ang pagdisiplina na to. Kung sa gingon diri sa atong gibasa, ang sulugoon nga kahibalo na sa unsay maayo nga gipabuhat sa agalon, kahibaw na sa unsay gisugo sa agalon but still nin disobey siya, still ning buhat siya butang nga wala nalipay ang agalon, latoson siya, kastiguhon siya, bunalan siya sa makadaghan. Apan ang next line nag-ingon, apan ang sulugoon nga wala masayod, no? Unsa ang gusto sa iyang agalon niya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latoson, silutan siya sa diutay nga latos or gamay ra nga latos, gamay dili bugat nga consequence kay ngano man wala man siya kaybaw sa kamatuoran.
wala man siya kaybaw unsay maayo. So ang sulugoon daw igsuon nga wala masayod unsay maayo, wala masayod unsay buhaton, unya nakahimo siya butang nga dili maayo sa mata sa iyang agalon, latuson siya og gamay. Kana bitong silutan siya pero gaan ra, madara mga igsoon, maagwantara apan kadtong kaybaw na sa kamatuoran, kadtong nakaybaw na og unsay maayo, kadtong kaybaw na nga gitawag siya sa Ginoo, apan iyang gipili nga mo distansya, iyang gipili nga mo kang-a, iyang gipili nga mudagan sa tawag sa Ginoo, kay iyang gisiguro ang iyang pangandoy, iyang gisiguro ang kwarta, sige gukod-gukod sa kwarta pero wa gukda niya ang tag-iya sa kwarta, sige gukod-gukod sa pangandoy pero wa niya siguro ang pangandoy sa Ginoo igsoon, latuson kastiguhon, bunalan og makadaghan bugat, mas bugat ang consequence kung tuyuan na to pagbuhat og dili maayo. Mas bugat og consequence mga igsoon nga kanang salaa kay bawo na ka, aware na ka, but still imong gibuhat igsoon, bugat, sakit. Ingon rin sa balang kasulatan, latuson siya sa makadaghan. Kay nga naman pastor, tungod kay kahibalo naman siya sa angay niyang buhaton, but still gipili niya igsoon. Gipili niya nga maglunang sa sala, gipili niya mga mabuhat siya ng butanga, karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Latuson siyang makadaghan. In other words, bugat ang consequence.